Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod, nga ang pulong sa Ginoo mauntay mohari sa kasing-kasing sa atong katawhan, labi na gid sa atong mga leaders sa gobyerno ug sa simbahan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga kanunay nagtabang nato dinhi pinaagis pagpamalit ani atong mga slots para sa atong mga proyekto. Padayon untang buubuan sa mga grasya labi na sa maayong panglawas ug kalig-on sa pagtuo. Special sa din akong i-offer kining maong misa alang sa akong pagbiyahe ngadto sa US nga unta magmalampuson o luwas ang pagbiyahe hastas pagbalik dinhi. Ganahan pa ba mo mobalik ko? Ganahan. Luyam kay mo mga naong, so sige lang. Basin pa makabalik ta. Mga igsoon, atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Moabot unta kanamo nangamoyo kami Ginoo ang gahom sa Espiritu Santo, pinaagi niini makahimo kami sa paghinumdom sa imong kabubuton ug pagpuyo sa binuotan nga kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang didto si Apollo sa Corinto, mitadla si Pablo sa lalawigan hangtod miabot siya sa Efeso. Didto gikahibalag niya ang pipila ka mga tinun-an ug sila gipangutanan niya. Nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa dihang mituo kamo? Sila mitubag, wala gani kami mahibalo kung aduna ba'y Espiritu Santo. Unya si Pablo nangutana kanila, unsa man di ay matanga sa bunyag ang inyong nadawat? Ang bunyag ni Juan, mitubag sila. Unya si Pablo miingon, ang bunyag ni Juan alang lamang ni adtong naghinulsol, og iyang gitudluan ang katawhan sa Israel, nga kinahanglan mutuo sila ni adtong moanhi sunod kaniya nga mao sa Jesus. Sa pagkadungog nila niini, gibunyagan sila sa ngalan sa Ginoong Jesus. Sa dihang gipandungan sila ni Pablo sa iyang kamot, mikunsad kanila ang Espiritu Santo. Unya, nagsulti sila lain-laing pinulungan ug nagwali usab sila sa pulong sa Dios. Mga napulog duha sila katawo. Unya, miadto si Pablo sa sinaguga ug sulod sa 3 ka bulan, giwalihan niya ang katawhan
sa walay kukahadlok, nakiglantugi, ug naninguha pagpasabot kanila, mahitungod sa gingharian sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Ang Diyos mitindog, ang iyang mga kaaway nagkatibulaag, ug sila nga nagdumot kaniya, nanagan sa iyang atubangan. Maingon nga ang aso gipalid, mauusab sila. Ingon sa talo nga milanay, atubangan sa kalayo. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Apan ang matarong nagasadya, ug nagalukso sa kalipay atubangan sa Dios. Nalipay sila ug nagsadya. Awiti ang Dios, awitig pagdayeg ang iyang ngalan. Ang iyang ngalan mao ang Ginoo. Lukso kamo sa kalipay sa iyang atubangan. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Ang amahan sa mga ilo, ug tig panalipod sa mga balo. Mao ang Dios, diha sa iyang bala ang puloy-anan. Ang Dios naghatag ug puloy-anan sa mga biniyaan. Gipagula niya ang mga binilanggo ngadto sa kagawasan. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mananausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayawon ikaw, o Ginoo. Unya ang iyang mga tinun-an miingon kang Hesus, karon iyano nagayod ang imong sulti ug dili na pinaagig mga sambingay. Nahitbalo na kami karon nga nasayod ka sa tanang butang ug wala ka
magkinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa mituo kami nga ikaw gikan gayud sa Dios. Si Jesus mitubag kanila, mituo na ba kamo karon? Ang panahon moabot o karon mauna nga magkatibulaag kamong tanan. Manguli kamo sa inyo ug inyo akong biyaan. Apan dili ako mag-inusara kay ang amahan nag-uban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay gidaog ko na ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Gitagaan ni Kristo og lungtad ang ilang relasyon sa mga apostoles o kanato usab. Nabisan pag mutuo na ta or nakaila na ta ni Jesus isip atong manluluwas, naagyapoy panahon nga mubiya taniya. Ato siyang talikdan. Lingay mong tupad na kapila na kanibiya ni Jesus. Ang tanda ba? Daghan kay nato, apil naming mga pari, apil na ng mga madre, mubiya ni Jesus. O kanus ama na mahitabo, kasagaran gyud kanang naata sa kalipay. Kana bang natuman, nakabot nato ang atong mga panginahanglan. Mo ginay unang panahon nga mubiya tas Ginoo, kabantay mo sa padong pa ka mo take og board exam or naay mga final exam sa imong pag-eskwela, suod kay nimong Ginoo. Pero ini kapasar na nimo nya magtrabaho na ka, wala na kay Ginoo. Di na gani kaampo, di na gani ka rosaryo, di na gani kayo kasimba, kay nabisi na kunos iyang trabaho. Nya ang imo nang hunahon-naon ikadawat nimog sweldo, unsay akong paliton, ana labi na sa mga babae, alab akong buhok, makakita na ka ba sa imong panginahanglan, akong buhok, akong pilok, akong kilay, akong naong, ang akong mga gisulob, ang akong shoes, ang akong bag, ana daghan na kay kag makitaan. Lahi atong katong wala pa ka makahumag eskwela, atong pado labi na gitong padong kas board exam nga murag Ginoo ra gyud imong nahinumduman, no? Bantay mo sad may mga pare sa kuan pa ganang padong pa nga mag-evaluation, hala luhod-luhod Ginoo in taon, maordinahan lang unta ko, madalang kita ko sa ordinasyon, ana kay daghan ko kay mo evaluate ana. Pero ini kapari na magsige na kunahon na unsang sakyanan na akong paliton, unsang mga yuta akong paliton, unsang model sa motor, unsay model sa auto, unsay mga uso karon, unsay mga isulob, ana dako ba ni kuliktang akong bag-ong assignment, ana mabuhi ba ko ani, ana kinsay akong ikuyog, kinsay akong sugat-sugaton, mga inana ba? Manggawas na niya ang Ginoo mawa diha dapita. Mawa. Pero bulahan kadtong bisag tagaan pagdaghang kalipay nga kalibutanon, mahinumdom gyapon Ginoo. Ug kinsa man ni sila, mao ni sila ang nagsunod sa Espiritu Santo. Kung maminaw lang ta sa Espiritu Santo, tudluan kita niya. Hastang mga pagano giingna ni Pablo diris unang pagbasa, nabunyaga naman ka mo, mituo naman ka mo ni Jesus, nakadawat na mo sa Espiritu Santo. Wa man gyud mi kaila ana. Ako ipailaila ninyo. Gipandungan din sila sa kamot og nisod nilang Espiritu Santo og nagsangyaw na sad sila. Kay kani manggong Espiritu Santo ang una gid niyang ipabuhat nato, moingon gina siya isangyaw si Kristo.
Unya unsa may kinabuhi ni Kristo, dili kalibutanon. Matod pa gani ni Hesus diri sa to ebanghelyo, dumtan mo sa tanang tao sa kalibutan. Ayaw lang mo kahadlok. Dumtan mo. Nya katong akong gihisgutan kaganiha, sakyanan, balay, yuta, kwarta, gadgets, mga ayos des imong naong. Unsa man na? Para muhaom kas kalibutan. To conform to the standard of the world. Pero unsa man tay ato? To conquer the world. Muna nga niingos Kristo diri, ayaw mo kahadlok, gidaog ko na ang kalibutan. I have conquered the world. Moto ang gipuy-an ni Kristo, kakabos, kayano, wa siya'y balay, wa siya'y sakyanan, wa siya'y kwarta, wa gani siya'y kapahulayan. Iyang gilubag ang gustos kalibutan. Wa gani siya mo eskwela bisag grade 1. Wa siya mo kuhag mga degrees. Doon naman sa to sila yung mga degrees atong panahon na aron mahimo kang mga dagkong taos katilingban. Wa siya mo kuha ana. Panday ra siya. Panday. Liwat sa iyang papa nga si San Jose. Gikuha gid niya tanan. Nga kuan. Unya, ang pag-antos, ang pag-alagad sa mga tao hangtod sa pagpalansang sa krus. Maunay gibuhat ni Kristo. Gikono belingi ako no imong tupad. Ing na mosunod kang Kristo. Sunod. O di kay ka mosunod, biyaan ni mos Kristo. Biyaan. Biyaan ginato. Bisag sige patagsimba. Biyaan gyud. Ang akong gibaligyang slot mauna ni ang final nga nahibilin is BF Dag. Ang atong halin 57,600, na apay 2,400 na available, tag 500 pesos per slot. Di naman ko mo announce ani, so god ugma unsa man mo padayon mo palit, dili di ta mo pugnan. Ako ra gyapon ang dawaton. Ang ato sang God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ang total na natong halin ni abot og 54,733, na apay 15,267 kaslots nga available, tag 100 pesos per slot. Saman padayon pa mong palit ani, dili aris gadoha. Nya dona ni siya 12 slot challenge nga tag 1,200, 1,588 na ang atong nadawat nga challenge. Ang sakatong is BF Dag na asa to'y 16 slot challenge nga tag 8,538 na sad ang atong nadawat. Gahapon dihay nagluha-luha yung mata kay nagpaluap. Father, kumusta naman da itong si Tio MM katong inyo bang panghimong balay? Na kung ano man siya, kami narabatay sunod ato, Pader. Napatoy paglaom, Pader. Nga kugo sa taon sa ilang bata. Nakahuna-huna sa ko, nalimot naman ko si Tio MM. Kung ano man to, napamanta ato yung mga 15 or 16 kabalay nga kuwang aron matkumpleto ang 61. Yawa naman tayo budget, nahurot yun, na short kita. Mao nang o ganahan sad mong mo padayon sa Tio MM, hatag lang sad mo. Naaman atong sekretary diha, atong treasurer, ilara man ang kwentahon. Maingon lang sad mo kani para ni sa Tio MM, basin pag makapadayon tagtukod og balay ining buwana hangtod sa dili patingali ko mabalhin dinhi kung madayon ang akong pagkabalhin, basin pag mahuman gina natong sa 61 kabalay for this year, kay in relasyon na sa akong pagka 61 years old adtong niaging tuig. Kini mga igsoon, mao ni ang sa akong bahin, mao ni ang akong paagi sa pagsunod sa Ginoo, ang pag-alagad sa labing ubos ug sa atong simbahan. Mo nang doon natay mga activities dinhi,
tungod kay gusto natong alagaran gyud ang katawhan o ang simbahan. Hasta ning atong simbahanan. Nya kung gusto mong muuban ani, padayon nato. Kay kuyog ra kita ani, Pilgrims of Hope gud ta. Muna sa atong tubag sa Salmo, ang atong giingon, awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Ang pasabot unta ani ba nga ang sentro unta sa atong mga kaning pagpalambo sa kinabuhi dinhis kalibutan, bisan pag-unsa nato kadato ang Ginoo gid unta. Pagkanindot untang puy-an sa kalibutan kun ang atong mga hari, mga presidentes, mga nasod, mga prime minister, mga kings and queens nga porting hayahayag kinabuhi, kung doon na pa lang sila bay panghuna-huna nga liwat ni Kristo, kana bang giyahan sa Espiritu Santo ba? Pagkanindota kita sa kalibutan. Gisayunan ka anang uban karon nagkupot og kwarta nga tag $300 billion naa sila'y mga private jets, private plane, ang ilang gastuhon kung mag-outing sila tag 400 million kay dapas ilang mga entourage ug uban pa portig yun ka luxurious hastang ilang sakyan nga eroplano customize nga murag yapog palasyo ang tua sa sulod. Ingon anak kamahal, tagpila na ka $1 billion ang magastos kada eroplano nga ilang sakyan na ang tanan nga mga dipinsa kunuhay sa mga bagyo, sa atake, o kung maguba ang engine, na adayoy mga lig-on jud kayo ba? Aron di na gid sila mamatay, secured kay sila, pero di na gyud sila kahuna-huna unsay gibati aning way balay, aning ni aras dapli sapa, kanang way gikaon, mga masakiton nga way ikapalit bisan nalag tambal sa suka kalibang, o kanang imudyom, o kanang biogesic. Di sila kahuna-huna na. Luoy kayo. Muna nga itong kalibutan, lisod yun. Last na lang lingi sa imong tupad. Ing na naghuna-huna karon sa way ikabayad og tambal. Ing na kanong na naghuna-huna ka. Basig sige ra kag paningkamot, Ginoo tagay taong kog maayong panglawas, Ginoo tagay kog maayong panglawas. Hunahuna ato aroy daghan nagtinga-tinga ng uban to asa ospital way ikapalit tambal. Ikaw sige pangayo diha sa imong kuan nga napakay daghang pagkaon, napa jud kay kwarta. Ginoo ayuha ko aning sakit sa akong tuhod, Ginoo ayuha ko aning akong gout. Na niabot bitaw na nimo kay sige kag kaon. Ay pag mag-fasting ka, so ay og fasting di ba ikasunod adlaw na wa na kana ra may tambal gud. Ay ako kadaghan akong sakit sa una dinhi pa dinhi nga ani kamot, ngaris hawak, buko-buko, tuhod, tiil. Nag-fasting bitaw ko, nilos ko karon og mga 28 dol mga 25 or 28 kilos. Wag tang lagi akong sakit sa hawak. Nay nahibilin mga 5% na lang, 95% nawa, pero katong tanan dire naristuhod tanan nawa feeling na ako mura kog 16 years old. Nya mo kalitra man sa kamatay. Ay di man na sagang may kaglawas di ka matay, patay ra mangyapon. Pero ang importante nga maghuna-huna kita para sa uban. Karon ang ato mga balay nga natukod tungod sa CTUMM, sugod pa rin itong 2023, niabot na mga 100, nanas 100, pila naman? 135, mga 135 ang kanagyong tibuok balay nga atong gitukod, mga 135 na kabuok. Dako na kayo na gracias Ginoo. Mao na nga padayon deta palit si TUMM og sa mga slots, pero inyo na lang ang choice gikan gyud sa atong kasing-kasing kay ang Ginoo nag-awha gid nato sa pagsunod kaniya, og kon mag-antos ta uban kaniya, mga lagad ta uban kaniya, labaw na gyud mamatay ta uban kaniya, mubanhaw ta og musaka sa taslangit kuyog niya.
ug din agit ta magbuwag niya hangtod sa wa nay katapusan. Manindog ta. Mga igsoon, tapos niya mabuntog ang kalibutan, si Jesus mihatag sa Espiritu Santo. Busa malaumon kitang muduol sa Ginoo ug moingon, Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Nga sila nga nanag-antos tungod sa paglutos, makaangkon og kaisog, aron magmatinud-anon sila sa ilang mga gituuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Nga sila nga gitintal, makabuntog sa ilang mga kahuyangan, pinaagi sa grasya sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Nga sila nga mibalaan sa ilang trabaho, sa ilang propesyon, o sa ilang negosyo ngadto kang Kristo, makadawat sa kusog sa pagtuman sa ilang mga katungdanan sa Kristohanong paagi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga paghikap sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug dagan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Nga ang mga matuohon nga nangamatay na, makatagamtam sa masanag nga banag-banag sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Makagagahom og tunhay nga Dios, dawata ang among pagampo, nga among gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ang mga halad nga walay buling, maglinis unta kanamo Ginoo ug maghatag sa among mga kalag sa kusog sa langit nung grasya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo, manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matag. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an ug samtang nagtan-aw sila mikayab nganha sa langit aron makaambit kami sa iyang pagkadiyos. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw sila sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na tong wa na naghandom nila karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga banak, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon
pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipahulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento.
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Tabangi ang imong katawhan nga moyo kami Ginoo o himua nga ang imong gibuhong sa langitnong mga misteryo mulabang ngadto sa kabag-o sa kinabuhi gikan sa karaan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang Dios nong gahom nga makabuntog sa mga dautan sa kalibutan. Apan mahitabo ra ni kung sundo nato ang standard ni Kristo nga mao ang kakabus, pagkamaalagaron, magantos hangtod sa kamatayon. Atong antoson ang atong mga palitonong slots, padayono nato kay mao ni atong pamaagi sa pag-alagad sa simbahan o pagbuntog sa kadawo sa kalibutan. Padayon sad mo suporta sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Sige lang gyud view, like, share, subscribe kada adlaw aron nga mas daghan pang mga tao atong mapaambitan sa atong mga pamalandong sa homily o sa misa o daghan sad ang makatagamtam sa atong madawat sad nga ginagmayng income atong mga charitable expenses matubag sad. Ang atong Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Maglikay lang kita sa mga scammers, ato lang yung i-focus ang pag-monitor sa atong official na mga information. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaa usab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Amen.